Mga kapobre, for today's video, mga may og saging. Ito na. Ha? Ha? Sundang. Ang pinig man na sa ulo sa aday. Aday ko aday. Piring. Sa piring day ko aday. Ay. Dala may og, pisi. Kaya magnana may mais to, maglisod na may og. Kuha. Maglisod na mi kuha sa saging mga kapobre kay nanay mais. So mao dagdala mi kuan. Pisi. Kay syempre mga kapobre nakaagi mami og puso sa saging nami man kay ni sa danan niya dili na mo ipalagpason kwaon jud. Sa kaon ng inday. Lisod naman jud og kuha gud kay nanay mga mais. Tara. Hakakan ra na. Tinudong karon pa man mo tulod, yan nakabot ko dire. Ay expert ay. Expert na si Inday ana. Lang gina na mo butang ag hagdan mga kapobre para maabot ito sa babaw. Tawa, aming daw kay hubag na makay ka. Iya. Asawa pag amping daw kahubag ra ba kay ka. Nabisi. Okay. Kung ano mong puso mga kapobre kaya amo siyang salaron. Wow. Okay. Yay! Kuadong puso. Man. Hala. Ah! Hala, nakita mi guhong. Di man ni uhong. Sus, sabi na mo na mong gihuat uhong, di man ni uhong. Lagpad-lagpad. Ano ray? Lagpad-lagpad. Diri mga kapobre ni proceed na mi sa isa ka punuan nga naay bunga nga saging nga guwang na jud kay siya. Kay maoy among lungagon so kinahanglan gina mo sa kaon para dili siya mahagsa sa kamaisan mga kapobre kay luoy po kayong mais dili pa kay siya ang anagon. Kaki sa nimo ang dumban oh. Para kuan. Ya kay sundang niya man niya maabot. Man. Ha? Bro. Sa? Na, dara day para matupad nimo imong duha ka tiil. Dari nga side nimo. Diha. Na, diha oh. Mao ta pud mo himog hakak day. Na, di mo na kuan good. Na para matunog di mo na ilawom-lawom dara. Ayaw na lang tibhangi sa ubos. Oh. Guwapa. Ang itsan mo kuan. Sa. So pagkuha na ron. Bulig day. Sa isa. Tuwas bulig. Kaya nagputol dito sa unahan. Gani, di muslo. Buligan na ako. Ah, sige. Hiktan pa ni Inday. Ah, grabe. Day, hi Day. Eh. Aka mga unggoy. Na, hiktan na niya mga kapobre para diligi siya mahagba diri sa maisan. Uy. Kay luoy pa kayong mais. Oh. Sira sundang oy. Ara sundang Day. Nasa tumusti sa hinaya. Nayang oy. Wa. Hinaya Day. Ay, hinaya sa ilaban sa sundang. Para safety. Ilaban na sundang dire. Gunitin na, Day. Gunitin ang pisi. Di man na siya makuhawiran kay kuan naman dari o tagko. Sure ka ay nga dito man na. Pataka magka wa na nasikot. Gi biran puso gamay. Na sa ubos ka. Gunitin pisi ana. Na biran puso. Na. Gi. Giday, hapit na day. Gi. Gi, oh. Very good. Nausa. Katawas ko. Naubos na. Ubos na kayo mga kapobre. Giday. Yeah. Gira. Gira ko ayo ninyo. Ge. Dito na pito mo eh. Binahagyod. Ay makuha lagi. Hindi gyud. Na, bira na, apit na.
Oy, Sige, papatungas ya, day. Papatungas. Ani mo, day. sa pa na dunga. Kita kutian oy. Imbis doon, saging. Di na nagpakuha. Eh, Na. Sige. yo kamayute. Ha? Sige, makuha. Makuha lagi. Tagkos. Ayaw, ibusdak ang kuhan. Saging dong. Tarong nga. Mira. Ew. Sige, sige. Gido ay kakamot na. Sige. Sige. Ang puso may birha daw, anak. Ah. Okay. Lagi ko bayute. Okay. Okay. Ang sabi. Ako na gawin klaro. Sige. Ano ka mabunog? Sige. Yo. Kadong. Itong ilong ko na sa iyong kuan, siko. Puhi dong, sunggo gigamay na ikaw nasa kuan. Sikong ko wala good. Sige. Yay! Makalungag na miyan mga kapobre. Na, bunsalo man ni. Hala. Na, Nakaka. kapoy kayo nya bunsalo. Kalaming ihilak. Kapoy sa kasaka. Tikol din itong. Butikol gi kayo. Nara. Guwapo.